Way gunpowder burns ang kamot sa patayng lawas sa usa ka police woman nga gikatahong naghikog ug sa police woman nga tag-iya sa pusil. Mga checkpoints ipatuman sa Subo nunod sa sunod-sunod nga pagpanulis. Hindi ka na nagtatrabaho, ayan ka nagmamadyong ka, oh. Barangay Kapitan nga wala mo testigo sa usang ka-anti-drug operation gidakop kay nagmadyong hinuon. Magnitude 4.2 nga linog migo sa may isla sa Camotes. Intensity 4 na sinati sa dakbayan sa Mandawi ug Sugbo. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes, petsa 10 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Sopo. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Magnitude 4.2 nga linog nahitabo sa may isla sa Camotes kaganihang buntag. Nasinati ang linog sa gikusgon nga intensity 4 sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gitay og kaganina og 4.2 magnitude nga linog ang Sugbo alas 9:19 ang takna sa buntag. Matud sa buhatan sa Philippine Volcanology and Seismology Confibox, nakasinati og intensity 4 ang syudad sa Sugbo ug Mandawi. Intensity 3 sa Talisay City, intensity 2 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug intensity 1 sa Bugo City ug Ormoc City. Ang sentro sa linog giingong anaan nahimutang duol sa isla sa Camotes. Ang gikusgon sa linog wa makamugna og kadaot. Ang intensity gani maabot nag 6 pataas na doon na siya damage good. Itong tanawon. Kung saan siya in nature, sir? Tectonic na siya. So kung tectonic, wa mo gud mga bulkan diri napita sa ato. Layo ron kay tag mga bulkan, ang bulkan sa Marlete, sa Negros, sa Cebu wala gud mga bulkan, no. So ang Si Mayor Michael Rama magkigtagbo sa taga DepEd aron hangyoon nga ideklarar dayon sa pagsuspenso sa klase sa higayon nga adunay linog. Iya sab isugyot sa DepEd nga di natugtan ang mga bata sa pagsaka sa ikatulong andana sa eskwelahan kung dunay linog. I will always encourage DepEd na agali opportunity na ay linog in nga klase and it create already worry ano magsige makagsaka balik. Then, what if one day respite Y klase? Pero wala ka mag-advise ng Y klase. As of now, wala. But it has to be from the end na sa DepEd, haron nga, automatic na siya. So I will call Rhea, in anak gali, di na ta maghuwat pa. Haron, wala na kahadlok. Samtang gimanduan sab ni Rama sa City Legal Office Head Attorney Jeron Castillo sa pagdali sa paghimo og ordinansa sa pagdemolish ni adtong mga building nga giabandonar na. Wear and tear and expose it because of fire, leaving it as a shell. So ladies and gentlemen, from the office of the mayor, I have never been remiss because I am the kind of a person na kulit. Leslie Caminade Vistil, News 5. Way linog nga natala kagahapon apan dunay tapangko sa usa ka tindahan sa RTWs ang nahugno diin nangasamad ang inahan ug anak nga nangagi sa tungod niini. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gikordon ang gawas ining baligyaanan ug sinina sa Maydan Manalili sa downtown Cebu City human mahug ang tapangko kon canopy sa maong tindahan pasado alas 10 kagahapon sa buntag. Matud sa usa ka sales lady, nagtuo silang dunay kusog nga linog dihang nakamatikod sila og pagdahunog. Lumba na may panagon sa sulod kay abi sa damo mukulab sa dang babaw ba. Amato nga singgit si ate nga nado nga tabunan. Wala man sad may magtuugod nga na joy natabunan ganina. Atol sa hitabo, dunay inahanog anak nga naigo dihang nangagi sa lugar. Matud sa mga nakakita, naabtan gyud sa pagkahog sa canopy ang inahan nga giingong nakaangkon og dakong samad sa bukton samtang nabali sab ang tiil sa batang babay. Datugan, so nanawag kong tabang yung kong tabang kay nina datugan. So gialsa namo, di ako nga, daghang kaya akong gaalsa mi. Pag alsa namo, di pa bata, nangayag tabang siya manya. Tungod sa insidente, napugos sa pagpanira ang tindahan sa mga RTW, gipapauli ang mga tindera, human makita sa City Disaster Risk Reduction Management Council nga delikado pa ang tindahan. Ug kaganiha, back to business na ang maong establishmento. Jinky Bargio, News 5.
Lima ka panimay ug usa ka furniture shop nga sunog sa managlahing insidente kagabi sa niadtong Sabado ug niadtong Sabado madin sabang sugin nimi. Remote control sa TV o flashlight, mauray na salbar ni retired teacher Rufina Corpus, human na sunog ang iyang dos andanas nga panimay pasado alas 10 ni adtong Sabado sa gabi dinhi sa sitio Manga 2, Barangay Magay sa lungsod sa Compostela. Matud ni Corpus nga nagdala siyag kandila sa ilang clothes room kay iyang gikuha ang sinina sa iyang anak apan iya kining nakalimtan. Wa ramaon sa si Ma'am Rufina apan ang iyang anak nga si Chester napaso sa likod dihang giluwas siya niini. Matod sa Compostela Fire Investigator nga aksidente ang nahitabo di inalimtan ang giugbok nga kandila sud sa kwarto. Gibana-bana sa tag-iya sa maong panimay nga mokabat ngadto sa tunga sa milyon ang nawala kaniya. Dala na sa cash nga apil nga nasunog, mga alahas ug mahalong gamit. Iya kong giapa sa taas. Sige. Iya untang kabuoton ang plangka kay ang paungon. Mura na silabang siya. Nakuha na siya ba? Init na bitaw kaayo. Ato itong mahogol nga. Aksidente kay kandila mga to ba. Diya si kantor bitaw sa amrag. Room nila nga way may suga kay marag stock to nila sila mga sina clothes room nila. And then doon ay gikuan si ma'am pangita nga sina kay para mo gamiton kuno og mapon. Nalimtan niya pag paong kandila. Miabot og 150,000 pesos ang gibana-banang danyo sa sunog nga miigo sa sitio Dapdap, Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi. Nagsugod ang kayo ining furniture shop nga gipanag-iya ni Kagawad Mario Rizon. Daling mikatap ang kayo sa kasikbit nga mga panimay diin mikaon gyud og upat ka balay. Naglisod pagsud ang mga bombero tungod sa kagamay sa dan paingon sa nasunog nga furniture shop. Sud sa 5 minutos, nakontrolar sa kabomberohan ang kayo ug gideklarar nga fire out alas 7 kagabi. Way gikatahong naangol sa mga apektadong residente ingon man sa kabomberohan. So pag-abot sa first responding unit, diri magsugod ang kayo sa pandayan ni Konsehal Mario Rizon. Sa mga witnesses nato, 40 ang security guard mo ikakita nga mura kunog nagkuan spark. Madin Sabang, News 5. Karon unta ipatuman sa Land Transportation Office ang no registration, no run policy. Apan wa kini madayon kay matud sa DOTC main office, daghan pang issue ang ilang resolbahon bahin sa maong patakaran. Julie Tainar, sugin nimi. Sa Land Transportation Office nga di nasabmay na yun ang pagpatuman sa no registration, no run policy sa mga sakyanan nga iplano untang ipatuman karong adlaw. Kini human makadesisyon ang Department of Transportation and Communications Central Office nga daghan pang isyu nga angayang resolbahon tali sa LTO ug mga dealers ug manufacturers ug sakyanan. These are legitimate and valid issues. Unsay buhaton sa mga sakyanan nga kadagandagan nga wa pa marehistro while waiting for documentation. Hinuon giklaro sa LTO nga hapit na makumpletong tanang plate numbers. Duna pay uban ini nga gipaabot nga mga bot gikan sa Netherlands. Apan gitino ni Tansingko nga bisan og wa pa mahinayon ang maong palisiya, padayon silang manakop sa mga masakpang sakyanan nga padayong nagdagan bisan og kuwang sa mga saktong dokumento. For so long gipasagdaan lang ng mga sakyanan nga nagdagandagan nga walay rehistro because ang opisina dili capable marehistro dayon sa days nga gi-provide sa balaod. Want to enforce that, no? Julie Tainar, News 5. Sa lungsod sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan, nagkadayang kalihukan ang gihimo niadtong Sabado alang sa paghandom sa naitabo atol sa pagkusukuso sa bagyong Yolanda. Nahimong emosyonal ang mga Santa Fehanon dihang ilang gibalik lantaw ang naitabo niadtong higayuna. Usa ka tuig na ang milabay. JP Lauquachera, Sugin Lini. Isip paghandom sa kasumaran sa pag-igo sa bagyong Yolanda ni adtong Sabado, ni pahigayon og coastal clean-up ang kagamhanan sa lungsod sa Santa Fe uban ang mga nagkadayang sektor sa Katilingban. Anniversary ro na ay kuan ang lungsod nga sa 5:30 manlimpyo gyud mi magsugod unya pagkahuman the whole day na agyoy program. Kami ang kapulisan sa Santa Fe mi assist gyud
sa panglimpyo diri sa clean up sa kini sa beaches diri sa Santa Fe. Pagka alas 8 sa buntag, gitay gayon ang noise barrage. Nagtuo ang mga katigulangan niya ang pagsaba-saba makapapahawa sa mga daotang elemento. Usa ka tradisyon nga buhaton kun matag panahon nga makasinati sila katalagman. Pagkaudtong tutok, nagtapok ang mga Santafehanon sa sports complex aron saksihan ang nagkadaiyang presentasyon nga gihanay sa lokal nga kagamahanan sa Santa Fe. Sa tunga-tunga sa programa gihatagan og pasadungog ang mga nagkadaiyang non-government organizations nga mitabang sa mga biktima sa bagyo sa maong lungsod. Have counted me worthy to receive this honor. Pagkagabi, gipahigayon ang torch parade o fluvial procession pagisalmutan sa bagang duot sa katawhan diin nagpuntok sila sa kabaybayunan kung diin dunay nahitabong storm surge sa pagtugbas sa bagyong Yolanda. 5, 4, 3, 2, 1, kita mga kautana unsa man kahayang mensahe sa bagyong Yolanda alang kanatong tanan. Gihandom sab sa simbahang Katoliko ang pag-igo sa bagyong Yolanda pinaagi sa usa ka santos nga misa. Gisundan kini pinaagi sa usa ka presentasyon nga nakapatandog sa balatian sa mga Santafehanon. Ang tinuuray nga espiritu sa pagbangon dili lang makita physically kundili naa sa pagbag-o sa ato ang kaugalingon. Usa ka tuig na ang nakalabay human gikuso-kuso sa mabangis ug Super Typhoon Yolanda ang malinawong isla sa Bantayan apan bisan pa man niini ni patigbabag gyud ang espiritu sa kadasig ug pagpalimbasog sa mga tawo na nimuyo dinhi nga sa bisan unsang klase nga mga katalagman ang mga Bantayanon magpabilin gyud nga mobangon. Nagi ka na lamang dinhi sa lungsod sa Santa Fe Isla sa Bantayan, JP Lao News 5. ABC President ug Kapitan sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay gidakop kay inay mutistigo sa gipahigayong pagpangronda sa iyang barangay nagkupay hinuon kini og petsa sa Madjong. Naaktuhan na aksyon ni King Perez. Kay wa misanong sa hangyo sa National Bureau of Investigation 7 si Bulacau Barangay Captain ug Talisay City ABC President Raul Cabanyero sa pagpirma isip witness silang gipahigayong pagpangronda ni adtong Sabado sa hapon tuyong giadto sa mga sakop sa NBI Sikap. Tuod man naatlan si Kapitan Cabanyero nga nagduwa kinig Madjong. Na-coordinate pa sa barangay? Kailangan ba na mag-coordinate? Dadami ba yung drugs yan? Kung ano? Ano nangyari? Hindi mo alam yung drugs yan? Ano tatakbo man sa inyo? Then that's why... Kunin mo yung ebidensya to. Hindi ka nagtatrabaho. Ayan ka, nagmamadyong ka, oh. Hindi, leisure sa Sabaduron. Anong leisure? Sabaduron sir. Wala tayong off. Ha? Wala tayong off. Sa fish in order, wala tayong off. Tingnan mo yung ginagawa. Ano may custody na nga ito? Okay. Matud ni Kapwa siya maglikay sa pagpirma isip testigo sa pagpangronda. Magpunta ko sir, kaya biktima na magod mo sir. Biktima? Tanawas Korte sir, na may kaso. Yes, ang kaso na mo regarding sa pag-witness. So ikaw kay murag na kuan ka sir ka nang natagam ka. Doon na ito ko fear, natagam na ko. Na sir, klaro na, on record. Hanggang ngayon, sige pang kaso. Okay. That's why nga, I wait for one of my consular to come in. While waiting, so dili tinuyuan. Dili na, it is not my intention. Daling gipusasan ug gikustudiya karon sa NBI 7 ang kapitan. Matod sa Assistant Regional Director sa NBI 7 nga ilang nasayran nga dunay drug protectors nga mga pulis ug political personalities ang maong dapit. Ang usa sa ilang nadakpan atul sa bypass operation nga si Arnold Katubay nasayran sab nga paryente sila sa gidakop nga kapitan. Kasong illegal gambling pagdi sa pagkooperar sa mga otoridad ug obstruction of justice mo'y atubangon ni Cabanyero. The information received that the drug activity here is being protected by political personalities and other in government. Siguro appeal ni siya kay usabod sa ato nga kuan murag relative kuno niya ninadakpan.
Tambag ni Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission Executive Director Joey Herrera sa mga barangay officials nga mokooperar sa mga operatiba kung dunay operasyon sa ilang lugar aron paglikay nga mahisama kan Talisay City ABC President Cabanyero. Usa sa mga nakitang hinungdan nga mahimong huyang usa ka drug case mao ang kakuwang sa kooperasyon sa mga opisyales sa barangay. Ipasusisab ni Herrera sa mga operatiba ang mga barangay officials kung galing muuban sa operasyon. Paglikay nga mapakyas ang drug operation kay dunagyoy mga barangay officials nga posibleng tigpanalipod sa ilegal nga kalihukan. I'm pretty sure ang si Padak, even si Governor, dili dyan na musugot inana bitaw nga rason. Tungod kay kibaw man ta nga nangusog jud ang probinsya sa kampanya dinha na sa barangay level, and then ang first line of defense nato kini man yung barangay officials. So mo na ambot unsaon na pagkuan ana niya o justify nganong nibalibad siya pag-apas sa katong NBI ba na. Uban sa mga sakop sa NBI ang Naval Special Operation Unit sa ilang operasyon niadtong Sabado. Din ilang girumbo kining mga panimay nga giingong drug den sa Sitio Hawod, Barangay Bulacau, Talisay. 219 ka mga gagmayng pakete sa gidudahang shabu ang nakuha gikan nilang Arnold Katubay, John Ino ug Pascual Ledesma nga tulo ka semanang gipanidan sa NBI. Wala naman, dili man kami nagpaano. Ambang raman media, dili sa kutugid. Murag kaning dining area murag ordinaryo na kanila ning kuan, masayon pa kamo palit og medical kaysa mas sayon pa kamo palit og shabu kaysa mo palit kag kuan medical o dayatap. 8 sab ka mga tao ang lakip nga gisikop kay gidudahang migamit og drogas ug ang uban ana sa drug den. King Perez, News 5. Napatay ang usa ka gilang drug personality nga naglihok sa habagatang Sugbo dihang gika engkwentro niini ang mga sakop sa Regional Special Operations Group niadtong Sabado sa gabi sa lungsod sa Malabuyok. Jinky Bargio, Suginliming. Giingong paingon unta mag-implementar sa search warrant ang hiniusang pwersa sa RSOG 7 kan Regional Special Operations Group ug Malabuyok Police dihang kalit nga namusil ang subject nga si Edward Amante Quinianola alias Wadi. Tulo ka samad sa dughan ang naangkon sa suspect nga miresulta sa iyang kamatayon. So ang pagsulod eksakto yun na ni-resist si Kwan nagpambuto which prompted our personnel to fire back. Atol sa search, nakakuha ang mga pulis ug pinutos nga mga shabu, nagkalain-laing klase sa armas ug mga drug paraphernalia. Lakip nga gisikop sa kapulisan ang kapuyo sa suspect nga si Nancy Del Castillo tungod sa paghupot og shabu. May baw ka about aning activities sa imuhang living partner, ma'am? Ibuyag na niya siya. Pero sa mingon niya. Jinky Bargio, News 5. Giilang shabu runner sa barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo, nasikop pinagi sa search warrant niadtong Sabado. King Perez, Suginlimi. Nasikop ang 44 anyos nga lalaki sa mga sakop sa Pardo Police Station niadtong Sabado sa buntag sa Sitio Sario, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo. Nadakpan sa maong operasyon si Alexander Badayos nga usa sa mga subject sa search warrant nga giluwatan ni Judge Wilfredo Fiel Navarro sa Cebu City Regional Trial Court Branch 19. Nakuhaan kinig duha ka medium size sachet ug napo ka mga gagmayng pakete sa shabu. Depensa sa dinakpan nga usa lang siya ka runner sa laing subject sa search warrant nga si Bumi Villarta kinsa nakaipsot atol sa pag-serve niini. Pero ikaw sir gamitan ka. Kanang gikan ko mo trabaho ko kapoy kay lawas kay nagtrabaho ko sa gimagras kanang mag-deliver ko kumabildo ng tao sa Ayala SM. Nakuha sa panimay ni Villarta ang duha ka pakete nga dunay sud nga mga gagmayng paketeng shabu ug usa ka .38 revolver. Undan am tako na ilam kong adlok kay sila nga ari man tanan ako mga magamitay na mamalit ba. So that's why kanina mao to nga nakahatag og time kang Bumi nga nakaikyas kay nauna mami og kalampag silang balay. So mao to sa balay ni Bumi Villarta is dos andanas so niya nakabantay siya ni kalampag na sa balay ni Alex moto nga ni ambak sa exit tulo mo ka bukang exit sa balay ni Bumi. Gibana-banang ana sa 7 ka gramo nakuhang shabu gikan kang Villarta ug Badayos nga dunay estimated street value nga 84,000 pesos. King Perez, News 5. Hugot nga ipatuman sa kapulisan ang mga random checkpoints agi ug tubag sa sunod-sunod nga nahitabong pagpanulis dinhi sa Sugbo.
Andrea Patenya, Sugid Limi. Gikumpirmar ni Cebu City Police Office Director Noli Romana nga anaasud sa Misamis Occidental Provincial Jail ang kanhi pulis nga si Eugene Salingay sukad pa ni atong Setyembre 2. Si Salingay mao'y kanunay gitumbok nga suspect sa mga kaso sa pagpanuli sa nagkalain-laing establisamento sa dakbayan sa Sugbo, gikan sa LBC Outlets, Western Union, Alberto's Pizza, 7-Eleven ug Root Stop Convenience Store. Mato ni Romana, ang pagtumbok nila ni Salingay isip suspect nagbase ra sa pag-ila sa mga testigo sa pagpakita nila sa litrato ni Salingay. Adunay posibilidad nga ang tinuuray nga suspect pareho lang ugnaong ni Salingay. Iyan naman pinagbabasihan namin din kasi kung ano sinabi ng mga witnesses. Based on the mga Rouge Gallery natin on file. Maring may kamukha siguro siya na siguro yung mga biktima sa dami na rin ng human factor yan sa pag-witness. Nasayran nga humanadakpan si Salingay niadtong Agosto 23 tungod sa pagpanuli sa lungsod sa Carmen, miatras sa pagpasaka og kaso ang biktima, maungang iyang warrant of arrest alang sa kasong robbery gikan sa Oroqueta City, mao'y gigamit sa Carmen Police alang sa pagdakop niini. Mipiyansa si Salingay sa korte sa Danao sa kantidad nga 100,000 pesos, mao nga gihatagan og release order. Apan tungod kay duna na say laing warrant si Salingay, napriso kini pag-usab sa Misamis Occidental. Mato ni Romana, padayuno nila ang kasong gisang at batok ni Salingay sa mga kaso sa pagpanuli sa wa pa ang Setyembre 2 sama sa LBC robberies. Apan ang mga kasong ilang gipasaka sa mga insidente nga nahitabo human ang Setyembre 2 sama sa Western Union robbery, ilang ipaamendar sa korte. The Western Union? I-amend. Yes, we will have to review that case. Sir, kung hindi... Kasi babalikan namin yung mga witnesses, no? How sure are they na siya talaga yon? Sa laing bahin, gipasalig ni Police Regional Office 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga giaksyonan na nila ang sunod-sunod ng mga kaso sa pagpanuli sa Sugbo sama sa pag-ilis na sab sa ilang deployment. Ila naman igawan yung ating coordinated deployment system, comprehensive deployment system na i-shift na naman natin kung what time natin ilipat para ma-address yung mga ganung problems. Gimanduan ni Deputy Regional Director for Operations Conrad Capa ang ilang mga sakop atol sa conference nga iyang gipatawag niadtong Biyernes sa pag-implementar sa mga police checkpoints. People of Cebu Island will see. Actually, nag-start na tayo Friday, Saturday. There will be strong checkpoints. Hindi yung yung strong checkpoints. Gabi and then sa araw magkakaroon din. So makikita natin yan. Pati of course yung sinasabi nila na pag Christmas season, di ba? So we will prevent that from happening. Andrea Patenya, News 5. Walay nakita ang gunpowder residue sa duha ka mga policewomen din usa niini gikatawong naghikaw gamit ang arma sa laing policewoman. Ebidensya nga nakuha sa kapulisan, mibutyag nga mibahad sa pagkutlo sa iyang kinabuhi ang namatay. Mubalik si Andrea Patenya. Migawas na ang resulta sa paraffin test nga gipahigayon sa patayng lawas sa field training police woman nga si PO1 Heidi Garcia ug sa tag-iya sa service firearm nga gigamit sa pagpusil niini nga si PO1 Cyril Bayate. Nagnegatibo sa gunpowder nitrate ang mga kamot sa duha. Apan mato ni Cebu City Police Office Director Noli Romana, di conclusive ang resulta sa paraffin test kay dunay mga higayon nga magnegatibo sa gunpowder residue ang usa ka tawo nga nagpabuto og armas tungod sa pipila ka factors sa usa ka crime scene, sama sa electric fan nga makapalupad sa gunpowder. Gani duna na insidente ang Cebu City Homicide Section kabahin sa pagpusil sa usa ka tawo sa kaugalingon apan nagnegatibo sa paraffin test. There are instances talaga na nagne-negative contrary to what we expect talaga, no? But there are reasons for that, no? There are explanations, there are scientific explanations at that, no, sa mga ganong pangyayari. So hindi man tayo actually dependent sa isang forensic evidence lang, no? Ay naasahan natin. Samtang sa autopsy results, nasuta nga ang gunshot wound sa wa nga dudahan mao'y gikamatyan ni Garcia ug dulit ang pagpamusil. The victim died of a gunshot wound to the anterior thorax, to the chest, left side of the chest. There was only one gunshot wound. It entered through the chest and it exited at the back.
Yun lang. Ano pang nakita mo, sir? It was a close range shot. No? There was smudging on the periphery of the point of entry and burning of the skin. Mato ni Homicide Chief Alessandro Quijano, doon na sila'y nakuhang importanteng mga mensahe gikan sa cellphone ni Bayate nga nakatabang sa ilang investigasyon. Sa pipila ka mga mensahe, mibahad si Garcia sa pagkutlo sa iyang kinabuhi kung biyaan ni Bayate. Nihuga ang babae, ang katong biktima. Nasa na siya sa cellphone, sa messages. Na siya, pero I don't know kung kuan bagid ipa-confirm pa ni nato ang text. Apan di kumbinsido ang bana sa namatay nga si PO1 Roy Benji Garcia nga naghikog iyang asawa ug matud pa wa kinigihambin nga problema. Dili ko katuong ginanam. Isip ko sa pulga pulis man pero dili ko walang ginamam. Pero wag yun siya gisulti ni mo, sir, nga na siya problema. Wala yun, ma'am. Basta kaya akong asawa huwag naman kay problema. Musulti mong ginako. Pero wala lang yun, ma'am. Limitado ra ang mga pamahayag nga giluwat sa kabanay ni Garcia ug matud pa, buhaton nila ang tanan aron masayran ang kamatuuran sa panghitabo. Apan wa pa sila mi-kumpirmar kung mudangop ba sila sa National Bureau of Investigation. Mudangop ko rin yung sir? Sir, gamay lang. Mana sir, basta kay betul sa mong mahimo. Ang amo diri sir gusto namo nga masubad ni kaso ha. Amo hopeful mo nga masubad ni kaso. Masubad. So, sir, dili gid mo convinced, sir, atong suicide nga angle. Sir, na-comment po sir. Hangtod karon, di pa makaingon ang kapulisan kung naghikog bagyod, aksidenteng napusilan o tuyong gipusil si Garcia, apan mipasalig sila sa pamilya sa namatay nga buhaton ang tanan aron pagkuhag dugang ebidensya pagsuta sa tinuuray nga nahitabo ni atong Biyernes sa buntag sa barangay Sambag 1. I will personally look into it. I will conduct a reenactment sa lugar mamaya. At pagkatapos nito, titignan pa natin para makita ko kung ano pang ebidensya dapat namin hanapin. I promise the family kasi that justice will be served. Andrea Patenia, News 5. Mga kapatid, Attorney Georgia, 45 kadlaw na lang. Ug Pasko na. Tuol-tuol na gyud. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Aksyon! Sige,